Matahom nga kabantagon mga kapaglaom, ang atong morning devotional karong Hulyo 25 naguluhan ang iyang pagtandi. Ug ang atong teksto makita sa Matthew 6:12 nga nag-ingon, ug pasayloa kami sa among mga utang, maingon nga kami usab nakapasaylo sa mga nagkautang kanamo. Ang Reader's Digest nag-asoy sa sugilanon sa babayi nga nakahimamat sa nagpatay sa iyang bana ug nga iyang gipasaylo. Sa nagsakay sa iyang bisikleta, ang iyang bana nabanggaan sa hubog nga driver. Duha ka tuig ang milabay, ang batanong anak nga babayi sa balo mihimo og card alang sa driver nga dito sa bilangguan. Kadtong card maoy nagtukmod sa pamilya ngadto sa talagsaong panaw sa pagpasaylo nga natapos sa pagbag-o sa kinabuhi sa mamumuno. Ang katapusan makapakurat, ang pagtabang sa mamumuno sa iyang bana nga magbag-o sa iyang kaugalingon. Saysay ni Pati, ang balo masi akong paagi sa pagpanimalos, nakakuha ko kinabuhi bugti sa kinabuhi. Usahay, ang pagpasaylo daw imposible, ilabi na kon ang trahedya moigo. Ang pulong adunay duha ka mga letra, apan nagahimo kini og dakong kalahian sa kalibutan. Pasayloa kami sa among mga utang, maingon nga kami usab makapasaylo man sa mga nagkautang kanamo. Matthew 6:12. Sa gitudloan ni Jesus ug ampo ang iyang mga tinunan, iya silang gitudloan sa pagpangayo og pasaylo, sa samang paagi nga sila nagapasaylo. Kini nga gitandi nga hugpong sa mga pulong nagtumong sa mga nagkautang moral. Nagpasabot niadtong mga nakasala kanato, kini usa ka modelo nga gihatag ni Jesus nga nagtawag sa iyang amahan nga atong amahan. Alang kini kanato nga adunay kapasayloan pinaagi kang Jesus. Ang uban dili gayon makautang kanato sama sa atong pagkautang sa Dios. Tan-awa sa Matthew 18:23-35, kung kita dilian na mo pasaylo sa atong silingan sa kinakasing-kasing, si Jesus nagaingon nga ang iyang amahan dili usa mong pasaylo kanato. Tan-awa sa Matthew 18:35. Ang pagpasaylo wala nagpasabot og pagpabilin sa peligro nga mga sitwasyon. Wala kini nagwagtang sa tulubagon sa nakautang ni nagapasiguli sa maayo nga relasyon. Ang pagpasaylo maoy pagpagawas gikan sa atong mga kasing-kasing sa moral nga utang sa ubang tawo, ug kini kasagarang usa ka proseso. Ang kapasayloan dili nato maangkon pinaagi sa pagpasaylo sa uban, kundili nga maangkon nato kini samang kadak-on sa atong pagpasaylo kanila. Ang tanan nga kapasayloan anaa magsukad sa walay kondisyong gugma sa Dios, apan pinaagi sa atong tinamdan sa uban atong ikapakita kung gikinabuhian man nato kana nga gugma. Busa, unsaon ka nato sa paglugway kini nga kapasayloan ngadto sa uban. Kadtong gipasaylo pinaagi sa grasya, gihatagan sa grasya sa pagpasaylo, kini nga tanan balaan nga gasa sa grasya. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahang Dios, salamat sa imong walay kinutuban nga kapasayloan. Tudloi kami sa pagpasaylo sama sa imong pagpasaylo kanamo. Kuhaa ang tanang kasuko ug kapait sa among kasing-kasing ug tabangi kami nga magpakita og gugma, kaluoy ug grasya sa among isig katawo. Hinaot nga ang among kinabuhi mahimong magpamatuod sa imong dakong gugma. Sa ngalan ni Jesus. Amen.